Mga igsoon, maayong adlaw kanyang tanan diha. Hinaot nga safe ang tanan, no? Ilabi na diri sa probinsya sa Cebu, sa atong Archdiocese, kini si Bishop Abet. Diata karon diri sa Daan Bantayan ug niata diri sa atong simbahan nga na guba in town sa Linog kagabi sa mao ni ang shrine nato sa Santa Rosa de Lima, no? Unya ang ato lang pasalamat nga nining maong lugar wala intawi na kalas nga kinabuhi lahi sa ubang mga lugar diri sa Cebu nga gikasubo nato ang daghang mga kinabuhi nga nakalas. Pero diri lugar ang simbahan nato nadaot pag-ayo naguba. Unya isip inyong obispo diri sa Sugbo, ako moapila sa atong katawhan nga mutabang ta kudo sa atong mahimo alang sa kaayuhan sa atong mga survivors, no, sa Linog. Unas tanan, kita sa simbahan ang atong yung una nga matabang nila ang atong espirituhanong mga buhat, no, una sa pagampo, ilabi na sa mga biktima o sa mga pamilya nga nagsubo. Ikaduha, apil sa espirituhanong buhat nato mao ang pagpaminaw, pagduaw o natay mga kaygayunan, kung natay kapasidad na makapaminaw sa mga tao nga nagsubo o nabiktima, mga survivors nato, ato silang taga sa itong higayon o panahon nga makapaminaw ta nila, makabisita ta nila. Kaya dako ka na siya nga butang nga makatabang sa pag-alim sa ilahang mga kahadlok o mga kabalaka. Laing bahin mga igsoon sa ang atong matabang nila gawa sa espirituhan ng mga butang, ang ato ang financial o material nga ikatabang nila. So mga igsoon, maapil ko sa atong mga katawhan, ilabi na sa mga parokya na nakoy gihatag nga sugo sa ato mga padrikura o sa ato mga moderators sa matay parokya nga magpasiugda na ta o mag-raise ta og funds or unsa man gani nga ikatabang nato in kind para sa mga biktima diri sa Linog sa Sugbo, no? So maghimoy atag kanang murag initiative adapt a parish kamo mga parokya diya sa syudad o sa mga lugar nga wa maapektahi o adapt ta og parokya nga naapektahan diri. Unya sa maong paagi sugdan na nato karon ang ato ang campaign para sa itabang. Unya we will let you know kung unsa mga parokya ang inyo nga i-adapt so that as early as possible ma-deliver nato ang atong tabang ug ayuda para sa mga biktima sa maong Linog, no? So kinilang kutob karon, please keep posted, no, sa unsa pa nga mga announcement gikan sa Archdiocese. Once again, kini si Bishop Abet, kauban ninyo sa inyong mga kaguol o kauban sa inyong mga kahadlok o niata karon nagpabilin nga malig-on o masaligon tungod kay na may Diyos nga kanunay nag-uban nato. Thank you so much. Good day everyone.